Mayong buntag ninyong tanan. Ikatulo na nga Domingo, tulo na kakandila ang nagsiga. Niya ang gipasiga karon, ang gidagutan karon nga kandila kanang kulura. Saan ang kulura? Basta kanang kulura. Moray na naglain. Niya nindot matag ikatulo nga Domingo sa Adbento ang agda. Ang agda sa agda sama sa katong gilitok kaganiha sa opening prayer ba ang pag-agda sa kadasig, ang pag-agda sa kalipay, pag-agda sa kadasig ug kalipay. Niya nindot na atong maapil nga siguruhon kung dunay ambutog nakapamutos na maingon man nakapamutos na pinaskuhan be na para ba maputos ay lagpusta putos lay ako kung maputos man gani siguruhon sad nato pagputos ay lagpusta kanang pagdasig kanang kadasig o kalipay atong mahatag dili lang atong pangayoon ato sang ilhon nindot atong mahatag kanang pagdasig ug kalipay sa usag usa. Nabitay sayong natingali na no kaysa magputos-putos mag-changing ka changing gift niya putos ang limit 500 mas may na way 500 ihatag ay lagpusta pwede dili puston ang pagdasig o paglipay party na program naaman ako migo sa pag-abot na ko din ang unang grupo nga akong naila niya nainganyo ko sa ilang grupo kay nindot magngan nindot kay ngan nagpa-enroll ko nila mayo kay gidawat sad ko angan sa ilang grupo TG stilan TG murag initial sa tiguang nainganyo ko kay ang gigamit man nila sa ilang grupo kanang nindot ngan tinabangay niya kanindot ra ba sa ilang grupo sa tinabangay nga tiguang ra ba ning mga tawhana na usad ya binsyo na si usad ri akong nakitan ug katong taas tao agi naman to ang uban gisakitan pati nga istuhod pero mag-program sila karon niya sa ilang pag-program arisad sila sabot sila nga magsimba sila nindot ni kay taga sa sila gidad niya usa sa akong nag-obserbahan aning lugara aning matan aning parokyaha pastilan daghan nga naggrupo-grupo kining mga taga sa gidad niya muduwa pa niyan duwaan balibol pasta dito sa south kita gani kag daghang sakyanan motor magpundok kung dili tigbakay nagbalibol katubang dayon-dayon niya pustahanay pastilan pero kini sila bisag pwera buyag ng ilang mga tuhod mudua pa matag Domingo na sa akong tanaw lisod baya kaning magtaas sa atong edad di ba bro labing nga kasi yung bay niya magtanaw kasi mong asawa tiguang nasad niya magtanaw kasi labanan kadugay ba mahurot aning inana bitaw niya kakita gani kag ang inyong naa sa balay taas-taas na gani edad niya matinga ka bisan sayo sa buntag nagyaw-yaw na ug nangasaba na sabta lang ikaw ba kung tiguang lalimba usahay wakay kapaingnan dili lang laayan pero naay kahimtang nila naay kahimtang sa tagas na gidad nga usahay itukmod tangad to sa
Murag ang imong adlaw giguba ug naguba. Paita. Di, usahay makadungog kasi mong kaugalingon nga magbagulbol sa bisan unsa nalay bagulbulan. Di man niya, kadungog gani kasi mong kaugalingon nga magsig bagulbol. Tingalig. Imong bana lutan. Ang akong nakanahimutan, ilha ba? Magang grupo-grupo god. Dili lang sila ang TG, ang ilang tinabangay, dili lang sa kalisod sa kanang pamulsa o sa sudlanan, panginahanglan sa kanasang panginahanglan sa pagdasig o paglipay, kalipay. Pastilan. Usas akong nahimutan nila, kay programa ganin na sila, kung ang ilang asawa na apa, dadun sad. Basta ninduta. Usahay, si mga asawa, kung si bana magbagulbol, maglingaw-lingaw, si asawa magbagulbol, kay ibilin man, kuyog sad. Kuyog. Aron duha na mo. Reklamo ka nga. Sige siya, inom-inom. Niniginom na ba niya? Mahubog. Uban ni sad. Aron makuha-kuhaan ni mo. Huwag panubraan gani. Mahubog mo duha. Astilan. Balik kita. Asa tuta dapita. Tinabangay. Usahay ang atong pag-ila sa pagtabang, usahay ang atong pag-ila sa paghatag sa regalo o pinaskuhan. Kutubra diha. Ilon sad nato. Salamat sa pag-agda karong adlaw. Mahatag sad nato. Atong panganduyon, atong tinguhaon ug ato ganing iampo kanang nindot nga madasig kita, matagadlaw ug magmalipayon. Kalipay ug kadasig. Pero ato sang ilhon, dili ra na atong panginahanglan. Ikaw duna say gahom. Duna say gahom nga makahatag sa maong kadasig ug kalipay sa usag-usa, sugod sa imong panimalay, sugod sa inyong tagsa-tagsa kapundok-pundok. Timan kini sa inyong sa pagpangaon sa usingan ani kanang manod sibuy naman, Pasko man, sa pag-usa-usa, atong ilhon din ato taligaman ang atong giampo karon, atong gikinahanglan tanan, pagdasig ug kalipay. Ang sukaranan sa kadasig ug kalipay kana ang gihatag nga pinaskuhan sa atong Ginoo. Alang natong tanan ang atong pagkakita, ang imong pagkaikaw, ang imong pagkamaayo, ang imong pagkapinanggang anak sa Dios. Usahay ang atong pagkanindot ug pagkamaayo, dali rang gubon, dali rang tagtayugon ba nga atong matag adlaw maguba tungod lang sa mga hinungdan nga usahay. Kung imong tanahon wa sa hinungdan, unang sa atong pagampo karon, atong iapil ang matag usa, ang tanan nga unta, atong huptan kana, atong huptan ang tinguha ug ang pagdasig nga magdasigay kita, ug atong ipaambit ang pagdasigay ug ang kalipay nga atong kikinahanglan. Amen. Sige.